Igsuon kung mutuman ka kanunay sa pulong sa Dios, kung magkinabuhi ka sa kanunay sa pulong sa Ginoo, aduna gayoy maayo nga buhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Adunay mga panalangin nga ihatag sa Dios kanimo nga wala gayud nimo damha. Deuteronomio 15 bersikulo 5. Kung mutuman kamo kanunay sa mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios o sa mga kasuguan nga akong gihatag karon kaninyo. Nag-ingon sa Deuteronomio 15 bersikulo 6. Panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa gisaad niya kaninyo. Mao kana ang saad sa Ginoo igsoon nga kung mutuman ka sa kanunay sa iyang pulong, kung musunod ka kanunay sa kabubuton sa Dios, ingon ang Ginoo panalanginan kagayod kaniya ug iyang ihatag ang iyang saad ngani kanato. Ug ato gayud kanang maangkon igsoon kung kita matinud-anon nga musunod, matinud-anon nga mutuman, matinud-anon nga nagpahimuot sa Dios, matinud-anon nga mialagad sa Dios, matinud-anon nga misimba sa kanunay ngadto kaniya ug wala nagpadala ug wala nagpatintal sa buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan. Maong igsoon ayaw gayud ibaliwala ang pulong sa Dios sa imong tibuok nga kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.